Upat ka persons of interest ang gikonsidera sa brutal nga kamatayon ni Lilian Nieva, ang 57 anyos nga residente sa Phase 1, Block 101, Lot 3 sa Dica Homes Talumo ning Dakbayan sa Davao. Kapin 44 kasamad dinunggaban ang nadawat ni Nieva nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Si Nieva, nagsilbing secretary ni kanhi Philippine Sports Commissioner William Butch Ramirez. Nadiskobrehan ang iyang patayng lawas sulod sa iyang balay nga medyo duna na baho ni atong Setyembre 30. Kini, human gibisita sa iyang igsuon nga lalaki ang iyang balay kay wala na kini nagatubag sa iyang mobile phone sukad ni atong Setyembre 28. Nag-inusari si Nieva sa iyang panimalay. Sa inisyal nga resulta sa investigasyon sa gihimong Task Force o Plan Siyasat sa Davao City Police Office o sa Criminal Investigation and Detection Group, migawas nga walay first entry kung walay nakita nga gipwersa sa suspect pagsulod niini sa balay sa biktima. Sumala ni Davao City Director Colonel Alberto Lupas. We have conducted our case conference. Pero kaming 4 na PI. Pero POI, persons of interest, the next time na magkaroon kami ng case conference, we will see to it that yung 4 magkaroon na kami ng elimination doon. Ano daw siguro, motive, sir? Anong possible magkaroon motive? na lang kami ng 1 o 2 na lang na POI. Oo. Sir, anong possible motive? Ang una talaga, ma'am, no, kasi robbery with homicide siya. Nandoon talaga yung robbery kasi nawala yung some of his jewelry and her cellphone. But sa tingin ko naman, secondary lang yan kasi the way it was carried out, kung paano siya pinatay, according to forensic unit, more than 40 stab wounds yung inano niya. Meaning to say, papatayin talaga siya, may galit talaga sa kanya, ma'am. Then, sa tingin ko, baka may problema siguro sa pera o whatsoever. Hindi ko ma-confirm, pero parang ganun ang tingin ko na may galit talaga sa kanya. Oo. Papatay talaga. May forcible entry ba sa door? Hindi siya, wala talagang forcible entry, ma'am. Bago pa lang nakauli, gikan sa San Francisco sa Estados Unidos, si Nieva sa dihang nahitabo ang krimen. Sa interview sa Newstime kang kanhi PSC Commissioner William Ramirez, gisaysay niini nga nahugno ang ilang grupo ang sports community sa kamatayo ni Nieva tungod kay nailhan kini nga buutan og matinabangon. 12 ka tuig nga nanarbaw si Nieva sa mga Duterte gikan sa City Sports Office hangtod sa Philippine Sports Commission. Maong nanawagan si Butch Ramirez. Munang ni anak ko, dili lamang mo apel o prayer o paglubong, kundi makapunik mi sa National Bureau of Investigation o sa Davao City Police under sa Mayor. O ikatulo, which is very, very important, na ma-provide siya o avenue access sa kababayenan nga tabangan siya kay ang Davao City manggod was in a way famous for peaceful, progressive after many years of problems sa NPA. So it is not fair na dili siya mataga-gustisya. Kay especially service siya tulo ka tuig ni Mayor Digong. Naburuka ang mga taga Dica Homes sa kamatayo ni Nieva kay ila kining nailhan nga maayong babay. Kagahapon, naghimo ang iyang mga silingan og indignation rally ug nanawagan nga unta mahatagan og gustisya ang kamatayo ni Nieva. Nailhan nga matinabangon si Nieva sa ilang komunidad. Sa resulta sa investigasyon sa Scene of the Crime Operative, migawas nga nahitabo ang krimen 2 ka oras human kini na ni hapon. Wala pa'y klarong motibo nga milutaw kabahin sa kamatayo ni Nieva ug tungod niini nanawagan si Butch Ramirez. Actually, mapasalamaton kayo nga na isla indignation rally the other day pag maglubong sa hapon ang Dica Homes community kay natural, no? Hadlok po na sila diyan. Kunya padakman yun na siyang balita kay madaot ang imahe sa Davao City sa mga Duterte, no? So, dapat pasold na siya. Si Brother Noel Vic Deloria, ang presidente sa Holy Cross, kay graduate man to sa alumnus man to si
si Lilian sa Holy Cross, na gamiton po nilang ilang institusyon para pag-advocate sa mong resolution sa kaso mga matagaan niyo sa justisya niya. Diyan niyo po sa mga daghan matang konsihalang babae. Diha, dapat mutabang sila. Visible man na kasi kaya active man na sila. Tabangan nila na bisag dili siya Lilian, bisag dili siya empleyado sa gobyerno. Kinabuhi ko na siya niya. Yan yun akong eskwelahan, simbahan, mga babae. Women's power na masulba na siya. Nailhan ang Davao nga dali makasulbad sa mga krimen. Hinungdan nga duna kini brand o slogan nga life is here. Tungod sa maong slogan nang hinawtang tanan nga masulbad ang kaso ni Lilian Nieva ug auban pang kaso sa pagpamatay dinhi sa atong dakbayan aron padayon kita nga molambo ug mawala na ang kahadlok ug mahatagan og tinuod nga esensya ang atong giingon nga in Davao life is here. Edit Kaluay, News 10 Philippines. Stay safe!